Pundot sa nga tulisan nasikop sa lungsod sa Balamban, mga armas ug granada nakuha gikan kanila. Kapin 2,000 ka mga pulis ipakatap karong adlaw alang sa Apex Security. Napulo ka milyon ka pirma tigumon sa simbahang Katoliko alang sa pagpanalipod sa kinaiyahan subay sa encyclical ni Pope Francis. Biyahe sa gagmay nga mga barko posibleng ma-cancel tungod sa kusog na hangin ug dagkong baod sugod ugma sa hapon. Landslide nahitabo sa Manipis, clearing operations gihimo aron kaagian og balik ang dalan. May hapon Sugbo, Kabisayan, Georgia, gisugda na ang pagpakatap karong adlaw sa di mo minus 2,000 ka mga pulis gikan sa nagkalaylaing headquarters sa Region 7 aron mutabang sa pagbintinar sa peace and order sa Metro Cebu. Ug aron mas malampuson ang kapulisan sa ilang tahas, nihangyo ang Pangulo sa Provincial Police Office sa publiko nga mutabang kanila pinaagi sa pagtaho sa mga tawo nga dunay kadudahang lihok. Gisundan ang aksyon ni Leslie Caminada Vistil. May this send-off ceremony for the APEC meeting here in Cebu City will inspire to give our best for the sake of the mission you have laid on our shoulders. Human manumpa, gibinitahan una ni Father Cocoy de la Peña sa Santo Rosario Church ang mga pulis una pa sila gipadala sa tagsa-tagsa nila ka mga assignments. Gihangyo ni Police Regional Office 7 Director Prudencio Tambanyas ang tanang pulis nga magbinantayon ug kanunayong anaa sa ilang mga assigned post. Angay sab silang magtinabangay aron ilang mapatuman ang kahapsay ug kalinaw sa APEC Summit. We should always be on the alert. We should, so to speak, be on our toes. Kaya effective today, nakita sa full alert ang ating mga kapulisan. And yun ang appeal ko, magtulong-tulong tayo para this would be a very successful APEC Summit. Gili kaya ni Banyas nga di mahitabo dinhi sa Sugbo ang bombing nga nahitabo sa Thailand nga mikalas og kapin 20 ka tawo. Gani kanunay silang nagmonitor sa tanang threat groups. Monitoring the reports of from the different threat groups, so I'm not only terrorists but also criminals. Atong mga ginasubaybayan ang kanilang mga activities. Kaya Nanawagan sab kini sa tanang Sugboanon nga makig-alayon kanila pinaagi sa paghatag og impormasyon sa mga posibleng makit-an ug mahibaw ang kadudahang tawo. and we appeal, ga-appeal kita sa ating community, sa public, when you see suspicious looking persons, kanang may mga katulto, gi-report sa backpack lang sa Thailand, you report them to the concerned authorities. Daghan man kita sa karon mga pulis nga gi-deploy. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil. Unong kalalaki nga giingong sakop sa organisadong robbery group nga naglihok sa Toledo ug Balamban na sikop sa gihimong operasyon kagabi sa kapulisan. Wa makasukol ang mga sospek kay naghit-hit kinig shabu samtang ang uban nang limpyo sa ilang mga armas. Nasundan ang aksyon ni Ryan Sorote. Kining granada, tulo ka revolver, usa ka kalibre 45 ug usa ka KJ-9 rifle ug mga bala ang pipila lang sa nasakmit gikan sa giingong mga sakop sa organized robbery group nga nagbase sa lungsod sa Balamban. Nasikop sila human masubay sa kapulisan ang nakuha nila mga tip nga dunay mga armadong tao sa Barangay Arpili nga giingong mag-unom kabuan ng nagpuyo sa dapit. Nagdinabangay ang Balamban ug Toledo City Police uban sa mga sundalo nga nagbase sa Balamban sa pagsung sa dapit pasado alas 7 kagabi. Kasi sa may palapan ng robbery incident. So, maring nagkatugma ba? Duwa sa mga dinakpan ang naabtan nga naglimpyo sa ilang armas samtang ang upat na at nang naghit-hit og shabu. Mao nga wa sila makasukol. Gilang mga dinakpan nga silang Jose Monterol, Arnel Nacion, Billy Cañedo, Federico Dacalos,
Lordesilo Cabaron o Julio Cesar Climaco. Miangkon si Jose Montirol nga iya ang mga armas nga hinatag sa iyang kanhiamo. Iyang gimakak nga nalambigit sila sa mga pagpanulis sa Balamban ug Toledo. Wala sir eh. Buwagin sir. Buwagin sir. Pero drugs, sir. Buwa sir. Kaya dito mo ko sa sulit ng time mo dyan. Pero saksi yun ang ginoo sa tanan. Wag kay binuhatan di mo kuhan gid. Estudyante ko. Exam pa ganin na mo ugma. Midterm na mo. Ang grupo may gitulong responsable sa sunod-sunod na pagpanulis o mangatang sila sa Metro Central Highway din magpahilas sila ng sundalo. Nasakmit sa kinduha ka motor, mga master key, helmet, bonnet o camouflage pants na mo'y gamiton sa grupo sa pagpanulis o guban pang krimen. Kino magbalin-balin sila og puyo sa Balamban o Toledo City, mataguman nila og buhat o krimen. Doon na tayo ipakita nga magiingong kauban nila ang kapulisan. Panawagan ni Balamban Mayor Ace Binghay nga mupatimaw ang mga nagbiktima sa grupo aron makatabang sa investigasyon. So, unta nga atong mga kaigsuonan, no? Especially katong mga victims nga unta mo arigid diri, no? And please nga cooperate sa atong pulisan nga mo file gyud tag kaso. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Gingong gigamit sa miaging barangay election ang unom ka tawo nga nadakpan sa arpili sa lungsod sa Balamban kagabi. Matod sa pangu sa Cebu Provincial Police Office, mga gun for hire o drug pushers sab ang maong mga tao. Ani ang follow-up report ni Leslie Caminade Vistil. Gibutyag ni Cebu Provincial Police Office Director Noel Guilliamac nga nakadawat siya og impormasyon nga gigamit ni adtong miaging piniliay ang unom ka mga lalaki nga nasikop sa hiniusang operasyon sa kapulisan sa Toledo ug Balamban uban ang kasundaluhan kagabi. Matod ni Guilliamac, kun wa sila masikop, delikado sab nga ang maong grupo gamiton na sab sa umaabot nga eleksyon. Nga kini mga tawhan na gigamit previously during the barangay election and na posibleng magamit pa sa umaabot nga eleksyon. Kay vulnerable ni mga tawhana because they need money and they're into drugs. So, sayang ra kayo i-manipular. Duda sab si Guilliamac nga gawas sa Toledo, Balamban ug Asturias, manggigo sab ang maong grupo sa ubang lugar, lakip na sa dakbayan sa Sugbo. Gi-request niini ang Scene of the Crime Operatives Consoko nga mopahigayon og ballistic exam sa mga kasong pagpamusil aron makapahigayon sila og cross-matching ug masuta kung doon na ba sila'y kalambigitan. Na pag-backtrack sa katong mga nitabo ng mga pagpatay nga katong mga kabham sa bala nga ilang nakuha ato ang i-cross-matching kaya ato ni silang ipa-ballistic examination. So di na lang ta mag-rely sa mga witnesses kay mas ligon kung naay forensic evidences nga atong ikasuporta sa ato ang kiha. Padayon sab ang manhunt operation sa laing upat ka mga kauban sa giyong robbery group. Hinuon sa pagkasikop sa unom, hingpit na unyang masulbad ang pipila ka kaso sa pagpanulis, pagpamusil ug uban pang krimen. Nakig-koordinar na sab ang CPPO sa Bukidnon Police tungod sa pagbutos o sa kagranada sa Barangay Kagay sa lungsod sa Bariling ang Bikalas ug usa ka kinabuhi. Ang namatay na ilhan nga si Arnulfo Bores kinsa dunay kaso dito sa Valencia City. Samaran ang amahan niini nga si Vicente atol sa pagbutos sa granada. Posible na asay kalambigitan sa ilahang lugar. Mauto nga ni tago dire. So tungod siguro sa pag-inom-inom nila nangahubog sila. So duara, it's either unintentional ang pagbuto atong granada or intentionally kay nagtuo sad ni nga naay mga altercation nga nahitabo within the family. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil. Gidinay sa NBI7 nga duna sila gitaguan nga suspect sa pagpamanig patay kang attorney Amelie Alegre. Samtang ang Mandawi City Police Office mihimo og case conference bahin sa maong krimen. Gisunda ni Jinky Rusit ang maong istorya. Pero may na-call kayo, sir, na kina-question ni the witness na Wala naman. Gihimakak sa National Bureau of Investigation Region 7 nga doon na sila gikustudiya nga mga suspect sa pag-ambush patay ni Attorney Amelie Am Alegre ug sa mga kauban. Matod ni NBI 7 Assistant Regional Director Attorney Agosto Isidoro, nagsugod pa lang sila sa ilang parallel investigation uban ng PNP alang sinanali nga kasulbaran sa kaso. Iya hinon gikumpirmar nga dunay mga nadawat silang taho kabahin sa mga suspect apan di pa kini mahimong ibutyag sa publiko.
Tsaka mas maganda pag may interagency cooperation para mas marami, mas mabilis matatrabaho. Wala namang overlapping ng function kasi if ever na sa tingin namin sufficient na yung evidence ng PNP, willing naman kami ibigay sa kanila yung mga pieces of evidence din na gather namin para maging airtight yung case. Gibutyag sa NBI nga nagpadana og fillers ang pamilya sa biktima kabahin sa pagpasaka og formal complaint. Samtang kagahapon sa hapon, subli na sab nga nagtagbo ang mga sakop sa Mandawi City Police Office alang sa usa ka case conference kabahin sa maong kaso. Matud ni MCPO Chief Police Senior Superintendent Mariano Natuel nga duna na sila'y lead sa nahitabo nga ambush. Upat ka mga anggulo lang gihapon ng ilang gitutukan karon apan sigurado si Natuel nga mga gun for hire gyud ang mitira sa abogada. Sa una pa lang, dako ako pagtuo nga this is gun for hire. It's because of the groupings, no? Sa igo sa bala. Then second, this is not only a work of one motorcycle in tandem, but at least by group ni siya. Tunan pasab nila ang pagpa-enhance sa mga CCTV footages nga nakuha dool sa crime scene. Murag wala pa tayo may na-eliminate, no? Kaya di pa man tayo makakonclude yun nga gawas na sila sa sa responsibility or dili na sila ma-suspect. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rossi. Di magkapugong ang kapulisan kung ugaling magpatabang sa National Bureau of Investigation ang pamilya sa namatay nga si Attorney Amelie Alegre. Matod ni PRO7 Regional Director Prudencio Tambanyas, di ra maapektuhan ang gihimong investigasyon sa kapulisan bisan og muduol sa laing ahensya ang pamilya sa abogada. Magpaabot pasab sila sa pamilya ni Ryan Alegre nga muhangyo og police protection base sa gipadayag samahan niini kagahapon nga si Engineer Ramon Alegre Jr. nga gibati na sila og kahadlok tungod sa maong hitabo. Hinuon ila pa kining sutaon kung angayan bang hatagan sila og police protection. Might have leads or information para at least ma-counter-check din nila yung investigation ginagawa ng kapulisan. And, we cannot prevent them from approaching other law enforcement agencies if they want other agencies to come in and investigate the matter. Napalgang patay ang usa ka dispatcher sa gipuy-an ini sa may Skyview sa Barangay Busay ganihang Udto. Ang namatay na ilhan nga si Aniceto Blanco lumad nga tagalungsod sa Sibonga. Ang iyang bayaw nga si Abel Cuestas mo'y nakakaplag sa biktima nga nanggahi na og gituohang kadlawon pa kini gipusil. Sa nakuhang impormasyon sa kapulisan, napusilan ni adto miaging tuig ang biktima sa ilang dapit. Sutaon sa homicide section sa Cebu City Police Office kun wa bay na kontra ang namatay. Una na kay gitiksan ko sa gumaguwang ba nga ipasusi diri kay ipusi lagi ko yung bana mo to ni naog ko mo na ko kita no sa na ko nagatiks ng dispatcher ko San Carlos Ya, ubay-ubay sa daw siya gumpra. Posible siya kailangan niya. Posible. Na posibilidad nga kailangan nung miabot man aning kuan, miabot aning lugar. Korean national nga nagkuha unta og NBI clearance gidakop kay dunay warrant of arrest. Gisundan ng aksyon ni Jinky Receipt. Igora unta nga magkuha og NBI clearance ang usa ka US citizen nga Koreano dinhi sa buhatan sa NBI 7 kagahapon apan gitanggong kini dihang nasuta nga duna siya'y warrant of arrest sa kasong kalapasan sa Section 11 sa Republic Act 9165 kun Dangerous Drugs Act. Pinaagi sa fax na dawat sa NBI ang kopya sa warrant nga gi-issue ni Judge Reynaldo Alhambra sa Branch 53 sa Kauluhan, Batokang June No. Siya, binirify muna natin, tapos tumawag kami doon sa RTC Manila, pinakuha namin itong warrant, pinaano namin kung siya ito, based doon sa photograph niya, tsaka yung date of birth. Sabi nga ng Manila, ng RTC sa kanya nga ito, kaya isinerve na namin ngayon yung warrant of arrest. Matud ni Isidoro, unong katuig na nga nagpuyo din sa Sugbo si June No, ugsod gawas na sabkini sa nasod. Nung in-interview namin, inadmit niya man na sa kanya, pero sabi niya, pinlantingan lang daw siya ng
arresting officer niya. So sabi namin, hindi namin alam yun, basta ito, we are just serving the order. Suway nga gikuhaan siyang habig ang Koreano o panagdumili sa pagtubag sa mga pangutana. Alang sa aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Gipasidunggan kaganihang buntag ang 79 ka mga police officers nga na-promote. Ang mga police officers gikan sa police station sa mga syudad sa Cebu, Mandaue, Lapu-Lapu, provincial ug regional police offices. Ang donning of ranks gihimo sa mga paryente ug pamilya sa mga na-promote nga opisyal. Ang mga chief inspector na na-promote pagka superintendent samtang ang mga senior inspector na-promote pagka chief inspector. To the newly promoted PCOs and PNCOs, as you step in this new chapter of your police profession, I keenly expect that you will continue doing the job that is expected of you. The new rank on your shoulders symbolizes greater glory and greater challenges as well. As you exercise your responsibilities in a higher capacity, you are looked upon by your leadership competence, behavioral discipline, and organizational effectiveness, not only to measure up to the challenging expectations of our organization. Okay lang nga ipaubos sa drug test ang mga prosecutors kini suma sa kasamtangang pangulo sa maong buhatan. Apan kinahanglan unang mananghid ang Cebu City Government ngadto sa Department of Justice. Nagsunod sa aksyon si Jinky Rosit. Way supak si Acting City Prosecutor Maria Luisa Ratilla sa tinguhan ni Consul Nestor Archival nga iamendar ang City Ordinance pagpaubos sa tanang kawani sa gobyerno sa drug test. Ang kausaban sa ordinansa naglakip sa mga prosecutors, pulis ug uban pang empleyado nga nagdawatan og allowance gikan sa local government unit. Alang ni Ratilla, wa siya nakita nga problema apan angayan gihapon silang mananghid sa Department of Justice nga mao ang ilang labaw. Actually, I don't see that there is any need. But if the city government would ask our cooperation, then there is nothing wrong about it. And besides, as government officials, we're expected to be circumspect with our actions, and if possible, we don't hide anything. We adhere to utmost transparency. Nasayran nga ang DOJ mismo wa mag-require sa tanang mga prosecutor sa drug test kay sila nasayod nga limpyo og kasaligan ang ilang mga sakop. Being officers of the court, it is expected of us to be very conscious and of our actions, that we do it at any time within the bounds of the law. That's why we enjoy, I think, that presumption, and so the Department of Justice maybe has not found the need to resort to or involve us in any examination. Alang sa aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Gihawanan sa Prevention Restoration Order Beautification Enhancement ang karaan nga merkado sa Lorega, San Miguel kaganihang buntag. Ang uban nga mga vendors nagmagahi sa pagbiya og pagguba sa ilang pwesto. Ang aksyon gisundan ni Ray Pasaporte. Sumala sa presidente sa Loriga San Miguel Vendors Association, dugay na kini nilang gikasabutan uban sa City Hall nga himuon ang lugar nga usa ka heritage park. Voluntaryo nga miguba sa ilang mga tindahan ang ilang mga sakop sukad pa kagahapon. Anta ko nung ang guba diha, nga ningon taga-prove nga dili na pwede umaan pa kay nangabot na ang katong mga once taga-Ipig Summit. Ngilad naman gid sa tanawon, bugaw kay sa tanawon. Munang kami wa lang sad mi nagguwat jud og voluntaryo lang jud mi niguba. Apan ang mga vendors nga dili sakop sa ilang kapunungan nagmagahi sa pagguba og pagbiya sa ilang pwesto. Gitan-aw na namo nga misan mismo ang kanang association ni ako sargid sila nga igo ra gito sila dito ang uban nagpaabang ba. Nagpaabang na to? Oh, wala sila, dili sila ang aktual nga nagnegosyo gyud. Gay Lorega San Miguel Vendors Association nga amo suga ipadali unta og taod kay wa taon mi halinoy mingaw kayo. Nga dali ra kay mi manira. Kumplada gugug sa akong utanon og 2,000, mohalin ako 500. Sa 48 nga na nag-iya og pwesto, 28 niini nahatagan og pwesto sa bag-ong merkado ug ang barangay na maoy mo evaluate kung kinsa pa ang hatagan. Atol sa clearing kaganina,
Nahadlok si Nanay Victoria nga apilon pagdemolis ang iyang balay. Papakuha na lang yung later nga para masabit dito sa liwo o sa probe. Anak ko nung kaya mahulungan daw ni Direktuan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Giklaro ni Cebu City Administrator Lucille Mercado nga usa ka programa sa syudad ang paghipo sa mga libod-suroy sa dakbayan ug dili lang tungod sa APEC meetings. Ang ilang gipanghipos temporaryo nga gipahinuna sa gym sa Barangay San Roque ug gibantayan matag gabii. Duha sa 62 nga ilang gihipos gikan sa kadalanan, gipapauli na dito sa Negros Oriental ubos sa ilang balik probinsya program. Pag-yun ni right away masolve karon, but ang point is kung dili sa nila ato sila timanon nga ato silang madlungon, sige na, ana na lang din sila, then they become more permanent in the road. Kusog nga hangin ug dagkong bawod ang posibleng masinati sa Kabisayan tungod sa bagyong ineng sugod ugma. Miresulta kini sa pagsuspenso sa biyahe sa mga gagmay nga sakyanan sa kadagatan. Ang dagan sa bagyo gisundan ni Andrea Patenya. Nakasud na kagahapon sa Philippine Area of Responsibility si Typhoon Goni ug gipanganlan dayon og bagyong Ineng. Sa Severe Weather Bulletin number 4 nga gi-issue sa Pag-asa kaganihang alas 11 sa buntag, nasigpatan kini 800 kilometers east sa Apari, Cagayan. Duna kini hanging gikusgon nga 180 kilometers per hour duol sa sentro ug pag-unos nga 215 kilometers per hour. Naglihok kini westward sa kipaspason nga 23 kilometers per hour. Sukwahi sa unang prediction sa Pag-asa nga di kini mo landfall, nausab kini kay niubos ang direksyon ni ini ug gikatakda ng mo landfall sa Batanes Island karong Sabado sa buntag. Nung tinitingnan natin ngayon, na-analyze natin yung track niya, may mga malalaking system kasi sa taas. So possible na bumababa siya. So diha din siya sa may Batanes Islands, tinitingnan natin na possible mag-landfall. Matod sa Pag-asa, posibleng mo-issue sila og gale warning ugma sa hapon hangtod adlawng Sabado tungod sa kusog na hangin ug dagkong bawd nga mamugna sa hanging habagat nga palambuon sa bagyo. Automatic na suspensohon sa Coast Guard ang biyahe sa mga barkong 250 gross tons paubos kung mo-issue na gani og gale warning ang Pag-asa sa Kabisayan. Yes, kahit na yung bagyo o si Typhoon Ineng wala siyang direktong epekto dito sa ating especially Central Visayas. So maging prepare tayo dahil sa pagkusog ng hangin and then ang bawod natin proportionally mataas din ang alon. Gawa sa kusog nga hangin ug bawd, mapaabot sab ang mga thunderstorms sa hapon ug gabii. Di na mo landfall sa Taiwan ang bagyong si Ineng, apan masud gihapon sa 700 kilometers diameter sa bagyo ang maong nasud. Gikatakdang mugawa sa par si Ineng karong Lunes sa buntag. Ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office miawhag sa mga LGUs ug local disaster offices sa pagpangandam sa bagyong Ineng bisan og di direktang maapektuhan niini. Sila gipabantay sa pagbunok sa kusog nga pag-uwan ug pagbaha. Precautionary measure kaya Panginoon sa nato sa mga LGU sa magpapaanam kung palitan na kusog ang uwan, wag yung labang sa paba. Gawa si bagyong Ineng padayon sab nagi-monitor sa Pag-asa ang laing weather system nga dunay international name nga Typhoon Atsani nga dunay hangin gikusgon nga 180 kilometers per hour ug naglihok northwest. Apan matud pa di angay mabalaka kay base sa ilang prediction di kini musud sa Philippine Area of Responsibility kay gikatakda kini nga mo recurve padung sa southern Japan karong adlawng Biyernes. Alang sa Aksyon Bisaya, Andrea Patenya. Subay sa mga katalagman nga nasinati karon sa Pilipinos, ingon man sa nagkadayang nasod tibok kalibutan, gumikan sa climate change, nagtinguha ang Global Catholic Climate Movement nga makatigom og 10 milyones ka mga pirma aron ma-pressure ang mga leader sa nagkadayang nasod sa paghimo sa ug mga lakang pagmeno sa negatibong epekto sa climate change. Mubalik si Andrea Patenya. Nanawagan sa Cebu Archbishop Jose Palma og dugang dialogo sa di pa ipatuman ang plano ni Mayor Michael Rama nga pamutlon ang mga kahoy nga anaa sa Center Island sa St. John Paul II Avenue aron mamenosan ang traffic sa maong dapit. Wa mi klaro sa iyang baruganan ng Arsobispo kung uyon siya o di sa pagputol sa mga kahoy, apan gikwestiyon ni ini kung angay bagyod isakripisyo ang kahoy kung gamay raman sab nga bahin sa dan ang giokupahan ni ini.
we are talking of a small space lang ba yan, no? Instead, even if you cut the trees, it's just a question of 1 meter that would make the road, like expand ba, no? It's not even like wider, so parang they were saying there's just little expansion at the expense of the trees, so I would say more dialogue. Matod ni ini, taliwa sa wag tuong nga mga konstruksyon ug kalambuan, di sa punta malimtan ang paggam sa kalikupan. The Holy Father is saying, no, this land is ours, this is beautiful, we should take care of it. No? There are ways of acting, of thinking, of living that are in fact contrary to the purpose of the Lord. No? And yet, in the end, yung point is, we can still reverse. No? There can still be conversion, there can still be a way to live and to relate with one another and to commune with nature such that we can still enjoy life. Gani usa siya sa mipirma sa Catholic Climate Petition nga pormal nga gilusad sa Global Catholic Climate Movement, Archdiocese of Cebu ug Pagtambayayong Foundation sa University of San Jose Recoletos. Ang petisyon mao'y tubag sa Laudato Si, usa ka encyclical nga gisuwat ni Pope Francis kabahin sa climate change. Tumong sa maong movement nga makatigom og 10 million signatures sa tibuok kalibutan karong Nobyembre aron ila kining mapresentar ngadto sa mga global leaders atol sa Paris Climate Summit. Dinhi sa Pilipinas, 1 million signatures ang target nga matigom, pinaagi sa pagsuroy sa petisyon sa nagadaiyang tunghaan ug parokya. Kung makuha sa movement ang 10 million signatures nga target worldwide, tinguha nila nga magamit kini aron pag-pressure sa mga leaders sa nagadaiyang nasud sa pagsugod og mga lakang aron pagmeno sa negatibong epekto sa climate change. Like the stopping of the construction of coal-fired power plants, the mining activities in the country, and the rampant cutting of trees. Giingong ang climate change mao'y rason kung nganong grabe na kaayo ang epekto sa mga kalamidad karon. Gani, wa nakapugong sa iyang emosyon kining si Marlene usa ka Yolanda survivor dihang misugilon sa ilang pait nga kasinatian. Nung hindi pa nagbabagyo yung Yolanda, takot talaga ako sa patay, pero nang panahon yun, halos yung higaan namin may patay, wala nang pakialam, okay na lang. Kawas sa pagpirma sa petisyon, giawhag sa grupo ang mga parokya nga magsugod og environmental friendly practices sama sa paghimo og energy audit, paggamit og solar panels ug rainwater catchment facilities ug sa pagpractice og organic farming sa matag simbahan. Gani gihimo nilang example ang Green Chapel sa Bacolod City. Nanawagan sab sila sa publiko nga mutabang pinaagi sa pagmeno sa energy consumption, paggamit og bikes o public transport, inay magtagsa og sakyanan mataglakaw, ingon man ang pag-recycle. The Pope is asking us to convert for personal conversion. Pariha po na sa gingon ni Archbishop pariha, kinahanglan itanaw ka sa atong kaugalingon, itantanan saan. So kinahanglan mag-usap ka, paminusa nato ang atong carbon emission. Alang sa Aksyon Bisaya, Andrea Patenia. Sigurado na si Senador Bongbong Marcos nga mudagan sa mas taas nga posisyon sa umabot nga eleksyon. Apan wa pa niya gitino kung unsa nga posisyon ang iyang daganan. Nahinabi kagabi ni Ryan Sorote ang senador. Padayon panggitun-an ni Senador Bongbong Marcos ang sunod niyang mga lakang sa nagsingabot nga eleksyon uban ang iyang mga kauban sa Nationalista Party. Lakip nga iyang ginahuna kung kinsang iyang makauban sa pagdagan unya niya sa mas taas nga posisyon. Iyang gisalikway ang posibilidad nga mutapon sa laing partido apan posibleng makig-alayon lang. Ang nga ni Bongbong ang usa sa mga nanggawas nga pangan nga mo'y himuong running mate ni Vice President Jejomar Binay kinsa magpapili pagka-presidente o boss sa United Nationalist Alliance. Gipasabot ni Bongbong nga sagad sa mga nanggawas nga tahugbahin sa ambisyon sunod tuig, puros lang spekulasyon o moabot ra ang tukmang panahon nga iya na kining ipublikar. Totoo yung sinasabi niya ng favorite sport ng Pilipino, politika. Oo nga. Gibotyag ni ini nga giandam na ang tanan alang sa ikapito nga distrito sa lalawigan sa Sugbo alang sa umaabot nga eleksyon. Wa kini masurpresa nga ang usa sa mga dunay plano nga magpapili pagkakongresista sa bagong distrito mao ang kanhi mang babalaod nga si Pablo John Garcia. Well, that's expected. That's expected. I'm not surprised na siya ang babalik, gustong bumalik ng congressman.
Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Nipaso niya itong Sabado ang 15 ka mga piniriso sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center kon CPDRC atol sa ilang graduation ceremony sa Alternative Learning System. Natagan og kahigayunan ang mga inmates nga makahuman sa high school ug elementarya samtang nagpaabot nga mahuman ang ilang kaso. Atong ilaylahon ng mga graduate nga inmates pinaagi ni Ray Pasaporte. 11 katuig na nga nabilanggo dinhi sa CPDRC ang 37 anyos nga si Anthony Davirao. Taga Barangay Poblasyon sa lungsod sa Argao gumikan sa kaso diin nalambigit siya sa illegal nga drogas. Usa siya sa mi-graduate sa Alternative Learning System nga gipasiugdahan sa CPDRC Management uban ang Department of Education nga nagsugod niadtong miaging tuig. Mapasalamaton si Anthony nga bisan og anaa siya sa sud sa prisuhan. Nakahuman gihapon siya og high school. Magatinarong na sa panginabuhi. Dili na magapilapil sa barkada. So, ngano nakaingon man ka nga di na mapilapil barkada? Sa barkada man ang hinungdan na kuan eh. Sa 16 nga ni graduate, 13 niini ang gikan sa high school samtang tulos sa elementarya. Giangko ni Dr. Corazon Pumar ang ALS Division Supervisor nga nagduha-duha siya sa dihang nagsugod pa ang maong programa. Ug sa ngadto-ngadto iyang nasuta nga pulos respetado ang mga piniriso hinungdan nga wa na siya batia og kahadlok uban ang tulo niya ka mga implementors. Kasagaran sa eskwela og ALS niingon nga nadasig sila sa maong programa aron duna sila'y handumanan sa higayon nga makagawas na sila sa bilangguan. Pero daghan ni silang nagpa-enroll because we are catering BLP, Basic Elementary Program or Basic Literacy Program kanang ipakantigong mosuwat, ipakantigong mobasa, kunya nag-cater sa diri og kadtong nakaundang sa elementary nga wala pa makahuman among gi-enroll na sila sa A&A elementary level. Ang katong mga undang sa secondary amo sa silang gi-enroll sa secondary level. Kay nasuta nga kasagaran sa mga piniriso wa makatungha. Gihimo kini sa CPDRC management og nang hinaot nga pinaagi niini. Makatabang kini sa mga inmates sa panahon nga mahuman ang ilang mga kaso. Kaning priso god daghang sila oras bitaw nga idol sila sa jail was lagi buhat. So gi-introduce nato ang ALS sa katong mga gusto nga makagraduate og high school or elementary. At least na sila alternative nga once makalaya sila palitan dere maka-proceed na sila to like gusto sila mag-college or gusto sila magkuha technical education sa TESDA. So ready na sila nya mohatag sa big recommendation nga maka-eskwela gid sila. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Sukad pagkagabi, wana sab magi ang pila ka bahin sa dalan sa Bukirang Barangay sa Manipis sa Dakbayan sa Talisay. Human midahili na sab ang yuta ug mitabon sa karsada. Maong kaganihang buntag dunay mga natanggong mga tao apan dunay uban nga mipugos gyud og agi. Nasundan ang aksyon ni Ray Pasaporte. Matag karon og unya padayon ang pagdahili sa yuta og peligro kini sa mga tawo. Mao nga napugos ang uban sa pagsubay na lang sa sapa aron makaabot sa ilang adtuan. Nakahukom si Kapitan Emma Cabiluna nga magkuha og pisi aron dunay makuptan ang mga tawo nga nangagi. Kung tuyo, dili pag yun na ako pagian ang kuwan kasi pagdahili. Ang among buhaton ani ako ning ko mga tanod nga ari lang ako pagion diri. Among kuanan og pisi nga para kagunitan sa mga tawo kay kuan man sad kanang pangpang man sa diri dapita. Apan gingong dunag yoy ni pugos og labang sa dalan nga natabunan og yuta. Usa niini si Taylor nga taga Barangay Sinsin, Bukirang lugar sa Dakbayan sa Sugbo. Payayungan lang ako sir tungod sa among lubong karong alas 11 nya magbalibat kus purnarya nga ato miagi spikas. Ahat lang gyud ko sir kay tungod sa among maglubong mi karon alas 12 nami nasa Sinsin lubong na Mustalisay.
daghan kay mo pugos yun mao na nga gani karon sa imbuntag ako yung giman kining area kauban tos Kunsel Junjun nga ug si Kapitan Amy nga ato gining pugngan kining mga motorista ug mga kining mga kaigsunan to nga moagi para gyud nga safety sad sila sa ilang paglabang ba mo na nga mas may malangan sila kaysa madisgrasya sila. Gitawga na sa konsehal ang DPWH Sikan Engineering District o gimanduan nga i-priority ang paghawan sa yuta aron maagian sa mga sakyanan kay daghang mga trabahante magtutudlo og tinunan ang mga giniini kada adlaw. Matud sa supervisor sa QM Builders nga mao'y kontraktor sa pagsiminto sa karsada nga ang tanang landslide prone area sa Manipis giinspeksyon na sa JICA ug DPWH ug nitumaw ang plano nga pagriprap sa ibabaw niini. Gingong natandog ang yuta dinhi atol sa 7.2 magnitude nga linog niadtong 2013 ug tungod usab sa nagpadayong widening sa lugar diin mauyog ang ibabaw niini nga nakatampo sa pagdahili sa yuta. Alam mo ko, so hagber po rin ako maning kontrataha dire. So nga mo na lang ayan regular landslide. Sige magtakob nya, dili ko na ko ni ubiyan kay under warranty ko na mo. Okay. So kon sige ni mamaro gyud mo trabaho dire, clear request landslide. Pagtandog kaniya nag sugod na sa nang widening din sa tupa natandog sa ni sa equipment mo nang sa atong kuan karon nga gitagaan gyud siya programa nga i-widen gyud siya kasada kay gamay ra mi kasada sa una. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Mao na mangandam lang gyud ta no ug magbantay kay naay umaabot nga bagyo gani duha gani ni karong sa panahon na Attorney Jordan. Exactly. So let's keep safe everyone and as much as possible stay home kung wala tay lakon. Nakatong sa Manipis no nga delikado kayo kay landslide permi lang. No? So stay safe. Ug mao kadto ang mga tunga sa oras nga pagbalita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon. Ako sab si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kano sa kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!